Anya laki din! Ay, anay! Ay, una yun. Nagsakit to'y sakak analigaws. Ay, lumlumtagan rumay. Ay na, unak tumot ngamin kan ka nga ilotak. Tapno maimbagan ngem. Di mo kayat. Kumaron tupay. Adakit din asa anak ang makapag na. Maminsan lang nga ilotak dayta, maimbaganan. Nanang, tatang. Umaya man pala makipangal daw dito balayaw. Awan na luto ije balay. Napan nakimiting ni bakit ko jay eskwilaan ni Maray. Ay, anay. Agan anay kayo mo, nanang. Ay, naanak ka. Limtag nga rodan da ito'y sakak. Tanaligusak ijay banyo itay. Ni. Limtag mangagpay sunday ta sa kayaw. Kunak nga ilotak ngem, di na kayat. Ay, jak nakaluta o pride anak ka. Jak makatakdar. Ada kilaban. Isunti ka nem. Agsida ka iti asukar. Wala na, tatang. Mala, ina manganay, tagsubliak mo't lang ije bangkag. Nalawa pa'y ngamin timulaak. Ay, anay ka. Nagadupay tilalabaak. Jak pa'y nakakaraig ijay parangan. Kasano ama kapag trabaho ak ngay no kastawi. Ilotan ka kunak mat. Sika no kayat mo nga ano santi sakit ti sakam. Ay, kabailam. Padasin ta Mabit lang, tay nakalaan, di sining lagko alana. Ay, mayat mo. Gaya masida rin sa sukar. Ay, pride anak ka. Nalpas ka na nangan. Agluto akaw iti pangal daw. Nay, makapag nakamit din nanang. Nalaing mo gayam nga gilot ni Tatang Mau. Na minsan na lang inilot na ito'y sakak. Mayatan. Kinaam. Saanan ang nasakay. Ni, maya mga agpaysaon, may pagnayon. Ay, pailot ak mamag ka ni tatang. Nasaki mo na ito'y sigat ka. Ay na, nabang-aran na ito'y sigat kong inilot mo, tatang. Nagmayat tirik na. Ay na. Makmaktangan lang ti sikat mo. Katatrabahok siguro da ito yan, ije bangkag. Ay, awanan ti sakit na. Awanin tatang. Ay na, naglaing ka nga gilot. Mala, ina ko ni ije bangkag. Awanin ti sakit na marikliknak, tatang. Ay nalakay, narabyanak ang nagawid. Tadim magasak pa iji parmasi. Gimatang iti pain reliever. Para di tasikat mo, ako nang maagkarasakit. Saan kala ko man naging matang, makay. Awanin ti sakit na to'y sigat ko. Awanan? Kat no uray kala saan ang makabangon itay agsapa, gapo iti sakit na. Inilot ni tatang na minsan, nawan na dagos ti sakit na, bakit? Naglaingan ni tatang no kasta. Uwi na. Inilot na pa sa ni nanang ana iligaws. Naimbagan mo't adagos. Makapagnan ni nanang akaslawan na pasamak. Mapanak tumamot nga ro nagpailot kan kuana no kasta. Nasakit kat, dahito'y bukot ko. Kunam nga main ang nagsakit ti sakam. Kalpasan na nailigaws. Isu nga umay kapadigwan iti si daem nga adubaw. Karni ti manok, maray. Ay, mayatan to'y sakak maray. Kita, saanan alimtag. Amaw, no asino tinakaagas dito'y sakak. Ha? Asino maray? Doktor? Saan? Nilakay ko ni ngay rumay. Kaya't mo asawan. Mangagasan nilakay mo. Ay, katinagasan na nga ron to'y sakak. Oh, di mangagasan. Naimbagan ka mo't gaya man. Ay kat, yawid ko nga ron na iti padigok kumakan ka. Ay sos di mo pa'y lamot ibatay. Imbagla si daon may kinirumay. Wana, ayan na ngay nilakay mo. Aday di taltalon. Ngam agaway tao may mangal daw. Mabalin ka day, nga ilotan nakmag. Anyaya ti marikrik nam. Jak nga rod mabmabsog maharay. Kayat ko akaanak-akaan. Angam jak mo't makaangas. Numayadok timangan. Ay kat mabladan ka amaray no kasta. Kabaalan na nga ta, nga agasan ti sakit ko. Ay kat kitaan ta mala, umunag ka. Taurayom nila kay kao. Maagasan na day ta sakit mo, maray.
tiriknak, pare. Naglagan to tiyan ko. Naagasak gayam ti sakit mo. Anya ka day ti sakit ko. Nagbayaga na parparigatan nak day to'y asakit ko. Ti sakit mo. Ket. Ha! Kinarawat. Anya? Sigurado ka ka day. Aday ta ti sakit ko. Wan! Narawat ka launay. Hangam sa nabali tay nilot ko matanday ta boksit mo. Naimbagan kan. Iswa sige lang. Mangan ka mangan. Agyaman ak pare. Ay ungayam. Manungay ti bayadakan ka. Ay, jakag pababayan. Ay ka, thank you manen. Ano kasta? Kay, nagpailot ka ni tatang? Saan? Kasanumad ngamin. Nagaduti tao iji balayda. Nagdinamag ngamin nandito lugar tayo amang ngagas ni tatang. Ay ke, mayat ano kas na, bakay? Ado ti nakapila iji unag ti balayda. Kan ado pa'y ti agurura iji ruwar. Mayat apagkwartaan na. Anya pagkwartaan mo ta sasawam mo. Ay nagkapoy yung magtapanunot mo na ya, bakay? Kadaad damapan agpailot kin kwa na. Agsingir, tamang ngagas kit nga raw. Ay ta, tikat kwa sawain. O anya, tatang. Mayat mo't lang, yung singasing ko king ka. Ha? Kasla mayat Ay, saan akas lamayat? Talaga nga agkaramayat, tatang. Hangam. Manungay ti singirak. Anya ti pansarsaritaan yung nga agama dito'y salas. Ibagbagak ka ni tatang. Atang ay nagdinamagay, nagagagas, nasaysaya at nagsingir. Kadagiti umay agpaagas king kwa na. Sika kano ti agsingir, bakit? Daramidam nanang, sakbay dango mo nag, singiramidan. Bumaknang tayo adago sa nanang. Ay, papanab di Layla. Di taman ili, nana. Gumatangak manen iti agas to'y ulok sakit. Apay, saan mo pa'y anadamag di mangagas dito'y lugar tayo? At da mangagas dito'y lugar tayo? Nila kay Rume. Asino day jay anak ngay? Di taga-abagatan akalbaw. Jay tatang ni Fred. Wad, mapankakan kwa na. Takabaulan na nga agasan day ta sakit mo. Migraine, kabailan na nga agasan. Padasam ngamin Siyak tupay, nabayagan jay sakit ko. Ngam naagasan na. Anya day ta sakit mo na nga inagasan na. Kuna nila kay Rume. Kinarawat ka na ti sakit ko. At dagayam kasta sakit itan. Bakit? Apay ngay aday to'y matlati na kuliktam abaya dagiti nagpagas. Nay, apay, kurang ang pailang deta sa nga pulo aribaw. Ay, kurang. Di mo sa matsiningir amin. Ay, sus, singiram na gayayawan to paigatan day ti bagas da. May pamuspusan da dayta. No, kaya't da may bagan. Di ka lamasan kadagiti padam amarigrigat. Anya apadam amarigrigat. Mabiitan. Anya ti mabiitan. Mabiitan nga agbalinta a milyonaryo. Iso nga rod nga agsingir ka kadagiti o may agpagas. Sigurado mat ang maagasan da. Iso singiram ida iti sagsasa nga ribo. Anya? Nay, apay anak kasukat ka ba kay? Sa dino ti papanam? Ay, nalipata ka na ibagakan ka. Mapanak ka no dyain natatang itakad. Siyak ka no ti agsingir kalagi ti agpaagas kini tatang. Taninanang, mapanag shopping. Shopping, ang tiawag na ita? Saanin ang mapan makipalingkay? Shopping, kuna namat. Adun sa ti kwartada kini tatang Kun kay, tamayat a pagbirokan, dahil ta panagagagas ni tatang, bakit? Mala, innakon. Taninas kan kanu amasapa ak amapan.
Una, namasapsapa lagi ti mapanagpagas. Bakit? O apay, aday bilin mo? Medyo agkupit-kupit kami ta. Anya, suruan nakit din iti dakas. Ay kituin tapno damot pag-shopping ta. Ang lalaki din na ya. Dagiti sumrak, agbayad pa dito ayan ko. Saan kayo basta sumrak no di kayo pa'y nakabayad? Ay, Elby, pastre ka man, dahil na kami ni Sket. Iso ti umuna nga agasa. Nakaminis kat. Adda ayamat. Siya, dayta. Ha? Si kamat gayam di Layla. Tidakdakamatan ni tatang anak kaminis kat. Ay na, nagsiksikamot na talaga. Kaslawan asawam. Nagpareto ki ak ngamin. Tapno makaawi sa klata, iti adupay a boyfriend. Anya? Boyfriend? Kumusta ngaymot nila kayo mo ijay abroad? Kat, adala tamot ang ijay abroad. Bayam ijay. Tasyak, again enjoy ak dito Pilipinas. O anya, umunag akon. Anya ti paagas mo? To'y migraine ko. Migraine? Mano aya ti bayadam no migraine? Agore takitaak dito listaan. 1.5 ti bayadam, di Layla. Oh, ade bagbagan ni Tata Romy. Pauna gumlatan. Saan mo nasingiran? Libre? Gaputan na kami ni skirt, kan naka-spaghetti, libre na dagos. Bayag nga agasan ng dyan na may green na babae. Ang tawag, sapay nagbayad kami, itinakangingina. Saan kayo ang makaungot akasta? Maagasan kayo amin. Mabit lang. Tatuktukok jay silid ang pag-agasan ni tatang. No, apay mat ngamin ta nagbayag nga agasan ni tatang ni Delilah. Kat migraine laang mat, ti sakit na. Ay na! Naglain nga talagang agagas. Awanin ti sakit ko. Inilit na lang. Awanin ti marik nakasakit ulo. Sa balin samot tanti mapaspasamak di taunag. Katawa mo't akatawa ni Delilah. Ay garampang at talaga dayjay a babae. Dahil apay ngay rumay. Tabaliwam mo tanda talistaan ti babayadan dagiti umay agpaagas kan ka. Ipangina tamat Anya, ipanginam manan. Linawas lakit dahin nga ipangpanginam ti singirma. Ay, ngumin-nginan, dagiti gagatangan. Dahil kat panagagas kon. Adapi nga ta umay agpaagas. Nukas tamot nga ipanginamaon. Maduti kaya't na maimbagan. Ha? Ay, Delilah! Naimbaga bigat mo. Kastaman kan ka, Romy. Ay! Na, oo, nayanda pa nagis-isam mo ang nakakita kin ni Delilah lumabas dito'y balay, rumay. Napintas nga ron. Naka-shorts lang. Kasta una yan, tidakkel dagita mulagat mo. Ay, sana tilamad madlaw mo. Kan apay arumila ang tiawag na kan ka. Kat naglakay ka una yan. Nadlaw mo man daytan. Palakayan nagmatlaw unay. Ay di nakman disturbon iter aramida kaham. Na, anya nga det ay sursurat mo apres. Ay, di mo kikitain. Ingkagluton. Nabladan. Na, nagnginan nga iti bayadan ti umay agpaagas iti nabladan. 5,000. Lapsan ka pa'y dito'y kantina, nana. Papanam aya, Delilah. Mapanak man nagpaagas kini Tata Romy. Apay, saan pa'y anaagasan ti migraine mo? Naagasanan, nga madapay sa bali asakit ko akayat ko nga ipaagas kan ko, ana. Di ka mo lang maag-agasanan.
Nakamano ka asublin ni Balayda. Ngam saan ka pa ilang anaagasan? Dagiti siya babae diti sangwanan. Agtugaw kay ditoy. Isoda ti maagasan adagos. Dito yung sangwanan nga ang tugaw. Rumay, umay ka dito ikunak. Ay, anday. Apay nga lapigos ka. Apay pinagtugaw mo dagiti siksi dita sangwanan. Kundi mo pa'y kayat ida apagbayadan. Ay, di nakpakibiyangan ta diskartik daytoy. Anya diskartay. Diskartik nga agas si Kamot. Ahay, tay kasiksyan tiyo muna. Siyak dayta! Nagmayat kagbali na mga gas. Ado ti kwartam. Ado pa'y ti chicks nga masidagkan ka. Sige, Rumay. Ha? Apay nga umisam-isam ka dita. Ayawan. Ting ka maturugan. Binilang ko la ti kwarta. Maturog ka mo na. Inton bigat. Masapa ka amaring. Ado manen ti umay agpagas. Di mo liplipatan dagiti napipintas kan sexy sangwanan Dagiti babakat kan lalakay jilikod. Ang mga numalipatam. Jak malipatan. Anya lakit din. Kan dagiti agat tabako. Kan agat lana ti payod na. Iya'y pinakalikod. Yan niya lakit din na itang ugalim, Rumay. Ay, noy naman agas. Nakapila din, oy. Ay, mabit lang. Tayo nakringan. Rumay. Agringkan. Dadong di agruuray kan kay Jerwar. Ito, dagiti ramay ko. Hahihaya. Tapay. Ay, sus. Di mun samat mayon natin nagitiramay ma. Apay ngay. Nasakit nga, Rod. Agoni pa'y no, pilitak ngayon nat. Sa payamin aramay ko nasakit. Ay, nantapilitak ngaw natin. Ay, di mo pilitan na sa nasakit. Kasanaw nagiti katao nga gururay kan ka. Kasano ang makaagasak? Kastoy matiramay ko, nanay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.